Pagkahitabo, pagkabalon ako, nag-post na yung mga tagong reward na 100,000 para kung kinsa makatudlo, kung kinsa makadakop sa ato ang kuan para mapaspas yun ang investigasyon. Peaceful mo kayo samal. Unang among ginampingan nga mapadayon ang kapsay sa atong syudad. No? So, kanin mga ingunan ni Dilit yun ito madawat ni mga ingunan ni mga paghitabo. Listo isla. Bisa pag ginagmay, bisa pagkawat, o unsa pa mga kriminalidad. Dapat dili ginamasudlan nila itong isla. Karon mayor na, hibawaan na to, di ba? Na TF samal pag yun ang nagimo. Sino sutin mo? Actually, ang istorya may silang head kanina sa iyo sa buntag na doon sa balay. 2011 pa na siya na kung sa ato pa, sa una pa na yun kasi Mayor Antalan pa ang dito siya nakasulod. So, mo to, hingnan ako, kinahanglan siya na to kuha na itong mga cancer, mga kaa. No, kay mo gani magpa-drug test ko, magpa-neuro. Pero masalig mo po ang TF nga i-pull out nila tanan ang mga tropa nila diri sa tuong isla. Kay ilisa nila og kanang ilaha jud ng mga kuan, itong mga regular jud mga military. Kay diri natay 100 ka buok nga ginasulduhan sa LGU. Mo na sila mga kaan ginatawag na itong mga kuan. Mga GO na sila. So, siguro, tungkol sa kagambay na silang training, mga 6 months na mayata na ng training. Lahi rin yun pag walang regular yun yung military na Pero mo itong ignon ako si sir na pwede rin gyapon sir, pero may gyapon tabangan, pero i-undergo na to proper training yun. Unya, bago na to pasudlon, kinahanglan maka-drug test, maka-neuro yun. Pero sa Actually, ang inundang yan nasulbad siya tungod sa CCTV. Tungod sa CCTV nga ito, ina-install sa matag kanto-kanto dito sa itong isla. Mayor, unsay kuan nimo, direktiba nimo after this incident sa pagpahugot pagyud sa seguridad, unsay directive nimo sa PNP? And sa task force. Kuan lang yun, ipadayon lang ginato ato ang kapsay dito sa itong isla. Tapos kung ay mga reklamo nga ginag may aksyonan gid dayon. Kung dili na pabuton nga mulala pa. Kumaw yun na itong direktiba. Alright. Sir, unsa ato ang nag-una nga gitabang ngadto sa pamilya, biktima labi na sila anak na nabili? Sa karon gitawagan ko ni Ma'am Jik sa CSWD, karon pa niabot ng pamilya sa babae taga Matalam. So giingnan ako nga panialang sa office ma'am sinabot ay matabang gamay. Kay murag naglisod pud ang pamilya. Dili jud pud ingon nga kanang tarong og ginabuhi, no. Sa atong mga kaigsuonan sa isla, no. Manginaot ko nga gamay kasikas, gamay nga mga tararon yung mga krimen nga mahitabo o mahitabo ay palang payabalo dahil sa tuwang mga kapulisan or pwede na po ninyo i-chat nyo direct sa kuha para dahil ma-address dahil na to kung sa man ang problema.